Higala ko og mga igsoon mayong hapon kaninyong tanan. Aniyan usab ang inyong kauban sa kahanginan makig-uban kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios niini nga tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Tanan nga magtanaw niini nga ug maminaw niining pulong sa Dios mayong hapon kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon. So karon higala ko mga igsoon adto kita sa pamalandong sa pulong sa Dios. So diha sa gitawag siya ga higala ko mga igsoon Marcos Kapitulo 4 versikulo 35 padulong sa 41 ingon ang pulong sa Ginoo ato kini pagaadtuon higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon. Sa maong adlaw sa dihang miabot na ang kagabhion, siya mingon kanila, manabok kita ngadto sa pikas Daplen og biniyaan ang panon sa katawhan. Gidala nila siya uban kanila kay diha naman siyang daan sa sakayan. Og dihay uban nga mga sakayan nga mikuyog kaniya. Unya miabot ang usa ka kusog nga unos og ang balod mihampak sa sakayan nga tungod niana ang sakayan nag-anam kapuno sa tubig. Apan siya didto sa ulin natulog nga nag-unlan o gipukaw nila siya o giignan. Magtutudlo, dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos naman kita? Og mibangon siya og mibadlong sa hangin og miingon siya sa lanaw, linaw, hunong, og ang hangin milurang og miabot ang dakong kalinaw. Og siya miingon kanila, nganong nangalisang man kamo? Wala ba di ay kamoy pagsalig? Og giabot silag dakong kahadlok og miingon sa usa ug usa, kinsa man di ay kini siya nga bisan gani ang hangin og ang linaw mituman man kaniya. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong higala ko og mga igsoon. Magampo na kita ayha kita mo adto pag-irog sa unahan alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Dalay ko og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa kagayunan nga diin kami makapamalandong na usab sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong ug palihog yatag ang pinasay nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kiniukan sa matag usa namo kasing-kasing. Pinaagi sa imong pulong ginamit imong alagad, kaming tanan magbadasigon, magbalipayon sa pagpangalagad diha kanimi Ginoo. Ug kadtong wala pa diha kanimi Ginoo, palihog manglihok ikaw sa tagstagsan la kasing-kasing. Pinagi si mong pulong nga madunggan karon aron makabaton sila kasiguruhan ug mahimo gid silang imuha Ginoo ug masiguro nila langit pingon sumala usab sa imong pulong kay ikaw man ang nagpasalig niini. Sa amo pagpadayon pagpamalandong sa imong pulong karon Ginoo, ikaw magapanalangin kanamo makig-uban kanamo. Gitugyan ug giampo ug gihangop salamat tanan diha lamang kanimi Ginoo, naglamas Kristo nga amluwas. Amen. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon dinhi sa FB ug bisan man usab sa YouTube, no? Higala ko og mga igsoon atong pamalandungan karon bahin niining usa ka panghitabo sa kinabuhi sa mga apostoles. Naghulagway sa mga tao sa Dios. Naghulagway dili lang kay mga tao kundi mga kaanakan sa Dios. Og dili lang kay mga kaanakan sa Dios, naghulagway sa gitawag siya sumusunod
ni Kristo. So higala ko mga igsoon, ang atong matanaw, nga niini nga adlaw, hilabihan gayod ang pagtapok sa mga tao, higala ko mga igsoon, sa pagsunod nila kang Kristo Jesus. Kaya ato nibuluan nga si Kristo Jesus manudlo unya manambal. Higala ko og mga igsoon. Iyang giwali unsa ang iyang gingharian. So muna higala ko og mga igsoon og niining panahona sa tapos niya nga makigsulti og halubilo sa mga bagang duot nga mga katawhan. Mingon siya ngadto sa mga apostoles ug naygon sa maong adlaw sa dihang miabot na ang kagabhion. Sa diha na sa gabi iba. Higala ko og mga igsoon, no? So take note gikan karon mga 20 minutos undang ta, no? So higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon ingon sa pulong sa Ginoo, siya mingon kanila, manabo kita ngadto sa pikas daplin. Si Jesus Christ ba ang nag-ingon kanila nga manabo kita sa pikas daplin? O sumala sa atong ginabasa, siya natulog dito sa ulin. Mahiskot tag ulin dito na sa tunga-tunga sa sakayan. So ang nagakitabo higala ko og mga igsoon, may hapon dia sa imo Sister Mares. Hapon man dire abot unsay oras dia, alas 9 buntag. So higala ko og mga igsoon, no, diha sa Kuwait ug ang uban nga nagapaminaw, no, may hapon kaninyong tanan dinhi sa Pilipinas. Muna higala ko mga igsoon nga sa atong ginabasa, atong nakita nga diin natulog si Jesus Christ dito sa tunga-tunga sa sakayan. Unya samtang natulog si Jesus Christ, gihapak sila sa kusog nga hangin ug unos. Ug gani mo hinungdan nga hapit nagakapuno ang ilang sakayan. Pero ang kakahitabo higala og mga igsoon sa kahanginan nga namati karon, atong makita nga diin gipukaw nila si Jesus Christ ug nag-ingon nga dili malang di ikaw magpakabana nga hapit naman kita mga lumos nini sumala sa atong ginabasa. Higala ko og mga igsoon, muna nga ingon din sa pulong sa Ginoo sa 38 Marcos man kapitulo 4 versikulo 35 padulong sa 41, pero din sa 38 nag-ingon, apan siya dito sa ulin natulog nga nagunlan. Unya gipukaw nila siya o giignan, magtutudlo, dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos naman kita niini? No? Og diha mi bangon si Jesus Christ og mi badlong sa unos, sa lanaw og mingon, linaw. Og ang hangin, og ang unos, og ang balod mihunong. Og ingon niya, nganong nangalisang man kamo, ingon ni Jesus Christ. Wala ba dahi kamoy pagtuo? Wala ba dahi kamoy pagsalig? Og din sa 41 higala kong maigsoon ang ilang response. Ingon din og giabot sila og dakong kahadlok og mingon sa usa og usa, kinsa man di ay kini siya nga bisan gani ang hangin og ang lanaw mituman man kaniya. No? Mao na higala kong maigsoon. Wala pa gyud nila kaayo na sinati ang ilang manluluwas nga mao sa mga atong manluluwas. Ang ilang Ginoo nga mao sa atong Ginoo. Higala ko maigsoon, nga buti pasabot kung anaa kita ba sa mga problema suliran sa kinabuhi, dunay katuyuan niya na ang Ginoo aron nga masinati nato ang Ginoo. Higala ko maigsoon, nga ingon pa sa iyang pulong, for with God nothing shall be impossible. Kay diha sa Ginoo walay butang nga dili niya mahimo. Luke chapter 1 verse 37. Susug kaayo ang hangin o gahapit na gani kapuno ang ilang sakayan, sumala sa pasid sa balang kasulatan nga atong ginabasa. Pero higala ko og mga igsoon, ang kakahitabo diretso ra gibadlong sa Ginoo, diha mi badlong mihunong ang unos. Usahay adunay mga pangitabo sa atong kinabuhi nga
Higala ko og mga igsoon, nga daw kita napaling-paling sa gitawag siya gihuyop sa makusog nga bagyo sa kinabuhi. Balod sa mga problema nga gani mohatod ka nato nga gakalisang na kita. Gakaadlok na kita. Muna ingon ni Jesus Christ nga nung nalisang man kamo, wa ba day kay may pagsalig? Agi kinahanglan ni gala kumigsoon mao ang pagsalig nato ngadto sa labaw nga makagahom. Kung ano yung problema, God gave a message through circumstances. Gusto niya, ipabot niya ang mga mensahe diha sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi nga siya kasaligan sa mga panghitabo og siya dali nga mutabang kanato. Sama kang Pedro nga din sa diha nga nakita niya Jesus Christ nahadlok ang mga apostoles, ingon sa Ginoo, ayaw ka mo kahadlok kay ako kini. Ingon ni Pedro, kung ikaw man kana Ginoo, lakaw sab ako diha sa tubig, diha sa dagat. Ingon sa Ginoo, ali og tuod man kay mi focus siya diha sa Ginoo, nakalakaw gyud siya. Daobi kay na may nabantayan niya nga unos nga balod. Nilingi siya og paglingi niya higala kumigsoon na unlod siya. Mo na higala kumigsoon kung kita dili mo focus diha sa Ginoo, maunlod gayud kita. Pero kung mo focus tao gadun natay pagsalig diha sa Ginoo, di gid kita maunlod higala kumigsoon sa iyang grasya. Ug ang lesson niya na higala kumigsoon, dali ra natong masampit ang Dios. Kay sa pagkaunlod niya, nisampit na yon si Apostol Pedro og miingon, Lord, help me. Ginoo, tabangi ko og taas kaayo ang kamot sa Ginoo nga mitabang kang Pedro. Muna kung kita aduna say problema suliran sa kinabuhi, naay Ginoo nga atong kasumbungan. Naa kita kusog-kusuhon kita sa bagyo problema suliran sa kinabuhi, naay Ginoo nga atong kasaligan og moingon siya, hunong. Muhunong na diha kay ikaw ug ako nangayo magtabang diha sa Ginoo. Gani ingon niya, if you ask anything in my name, I will do it diha sa John. Mo na higala kumigsoon. Busa higala og mga igsoon sa kanginan nga namati karon, no? 15 minutos na lang kulang undang na ta. Kay kung di na tumuhuman, balik na punta sa sunod, no? Atong sumpayan. Higala kumigsoon ang atong pamalandungan karon, Jesus Christ above our crisis. Ha? Jesus Christ, take note, above our crisis. Kita higala kung migsoon, kumabot ka na to ang gitawag siya uga krisis sa kinabuhi. Dumdumi nga ang Ginoo labaw niya ng krisis. Kung makatagamtam ang krisis pariha sa mga apostoles, nagikusukuso sa bagyo, nga gani hapit na mapuno ang sakayan sa tubig tungod sa unos ug bagyo nga nihampa kanila ang balod, naatay Ginoo nga labaw pa niana nga diretso ra pagbadlo nga maingon nga linaw ug diha mulinaw higala kumigsoon ang kinahanglan lang higala kumigsoon ato siyang tawgon mangayo taniyag tabang sa kinasingkasing sa manitunod-anon og sa mapainobsanon. Dili sa pud nato singkahan ang Ginoo, no? Usahay manawag ta demanding ra kayo ta. Pwede ta mingon, Lord, please help me. Pareha kang Pedro. Tanawa, di ba diha gitabangan siya. So Jesus Christ above our crisis. Higala ko og mga igsoon, no? Gamay na lang ang oras. 13 minutos na lang, mo relax na din ta, no? So number 1, atong makita, di ba nga mga kauban sa Ginoo, mauman ang iyang mga kaanakan, mauman ang iyang mga katawhan, mauman ang iyang sumusunod, mauman ang iyang gitawag siya og mga tinunan. So atong makita, number 1, crisis comes even
to the people of God. Take note ha. Ang krisis muabot gihapon na para sa mga kanakan sa Dios. Dili exempted ang mga kanakan sa Dios, muabot gyud ang krisis. Sama niini mga sumusunod ni Christ Jesus, naa si Christ Jesus kauban nila, muabot gihapon ang krisis. Busa, number 1, crisis comes even to the people of God. Amen God, no? Pero ang kanindot, muna yung tang amen, kanindot, naa ang Ginoo nga mutabang kanato. Sama nining mga apostoles nga, kulpaan na kayo sila, mga matay na tanini. So ilang ipukaw si Jesus Christ, gani sila pagpukaw, nagingon nga, magtutudlo, di lang maday ka magpagabana nga, mga matay naman tanini. Mibangon si Jesus Christ, o mibadlong sa linaw, lanaw og mingon, linaw, lanaw, linaw, og diha-diha milinaw. O giingon ang Ginoo, nganong nangalisang man kamo? Wala ba dahi kamo ipagsalig? Ang gikinahanglan sa mga tao sa Dios, musalig sa iya. Og mauna nga ingon niya sa Jeremiah 33:3, Call unto me, and I will answer thee, and shew thy great the mighty things which thou knowest not. Tawag ako kay tubagong taka, og magapakita sa katalahang butang, og dagkong mga butang, nga dili mo ibaluan. Mauna higala kumigsoon ang gisulti sa Ginoo alang sa iyang mga kanakan. Ang unang represent nini mao ang gitawag siya mao si Jeremiah, nga usa sa sumusunod sa Ginoo, usa sa propeta sa Ginoo, usa sa gitawag siya oga nagmatinumanon sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Naa siya kanunay, dili na to kalimtan, sama ni ining mga gitawag siya uga apostoles nga naa kauban nila ang Ginoo. Busa ingon sa kanta, kung kauban gani ang Ginoo, na ang kalipay kay taliwala sa mga problema, suliran sa kinabuhi na may Ginoo nga mutabang na to. Sama kanila nga naay Ginoo nga nitabang kanila. Busa igala kumigson, crisis comes even to the people of God. Ang gikinahanglan lang nato nga ingon ang Ginoo, nganong nangalisang man kamo o pare kamo ipagsalig, gikinahanglan nato nga mosalig kita sa Ginoo. Naa ang Ginoo sulod sa atong kasing-kasing. Munahin kong kasakong gikanta nga akong gilons din sa Facebook. Ang nabanhaw Ginoo gialagaran ko, nasayod man ako nga siya, buhi man gayon. Then sa chorus, buhi, buhi, si Jesu Kristo karon, ginatultulan niya ko sa masigpit nga dalan. Buhi, buhi, pagluwas ka na ko, nasayod ko nga siya buhi, sulod ning dughan ko, iyang giamumahan mga binuhat niya. Iyatang giampingan, giamumahan, higala kumigsoon. Ang gikinahanglan nato pagsalig og sa diha nga mituo ka kag Jesus Christ, ingon ngimong Dios ug malusim kinabuhi, naa siya sulod sa imong kasing-kasing. Na ang presensya sa Dios. Og mo na nga sa kanta, sa imong presensya, O Dios, adunay kalipay. Sa imong presensya, O Dios, adunay kaharuhay. Mauna nga bisan gisukuso-kuso sa problema suliran sa kinabuhi ang mga apostoles, sa diha nga misampit sila sa Ginoo, higala ko og mga igsoon, nakabaton sila kalipay kay milurang man ang bagyo. Unya nakabaton og kaharuhay kay dili naman, wala naman sila kulpae. Mauna higala ko igsoon. Take note, higala ko igsoon, Jesus Christ above our crisis.
And higala kumigsoon, crisis comes. No? Crisis comes even to the people of God. Pero ang kanindot kay naa siya nga atong kasumbungan sa atong problema suliran sa kinabuhi. No? Muna nindot higala kumigsoon. Bingon pas istorya has kang ninduta. Nindot gyud higala kumigsoon kon kita adunay Ginoo kay naatay kasumbungan sa atong problema suliran sa kinabuhi. Kita nga mga iyaha na. Kanus alang ang tao nga mahimong iyaha. Higala kumigsoon ingon sa Episo Kapitulo 1 versikulo 13. Maom nasab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mga balita. Unsa ning mga balita? Kita ba nga makasala gid pagkamatian sa Dios? Ang kamatuoran, unsa ning kamatuoran? Ingon sa giingon sa pulong sa Ginoo, ang kamatuoran nga si Kristo maoy makaluwas. Mo nang kamatuoran higala kumigsoon kun imo nang tuhuan. Ingon sa pulong sa Ginoo, sa diha nga kamo na nagpanuo niini, kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. Higala kumigsoon, atong tuhuan ang Ginoo nga maoy nagluwas kanato. Gidupan niya nga atong mga sala dito sa cross. Kung mutuo ta niini sa kasing-kasing ug dawaton nato tong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross nga maoy makaluwas sa atong mga sala. Sala nga nasunod nato kang adan ug iba nga moy hinungdan ng kitang tanan pabanlod na sa linaw ng kalayo. Kung ato ning tuhuan dili na ta maadto sa linaw ng kalayo, siliyuhan pa ta sa Ginoo pagtimilhan nga kita iya na sa Dios. Mao ka na higala ko og mingson. Kung wala pa ka makasiguro ka diha kang Kristo. Kay siya ang nagpakamatay bayad sa atong sala. Gibayran siya ang imo lang kinahanglan. Gibayran niya ang imo lang kinahanglan tuhuan nimo siya nga siya ang nagluwas kanato. Tuhuan nimo siya dawato nimo tong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Nga mautoy makaluwas sa imong mga sala. Ug sa diha nga mituo ka, midawat ka niadto nga mautoy makaluwas sa imong sala nga mo hinungdan nga kita pabanlod na sa linaw ng kalayo. Dili na kay banlod sa linaw ng kalayo, silyuhan pagkas Ginoo pagtimilan nga ikaw iya na sa Dios. Muna ingon sa Episo 1:13. Mao sab sa padungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita ang kamatuoran nga si Kristo may makaluwas sa diha nga kamo na nagpanuo nini kamo gisilyuhan sa Espiritu Santo pagtimilhan nga kamo iya na sa Dios. Higala kumigsoon 5 minutos na lang sa ato ta sa sunod nga bahin. Jesus Christ above our crisis. Muna atong gitun-an higala kumigsoon. Number 1 ato dayong gitanaw nga crisis comes even to the people of God. No? Ikaduha dayon higala kumigsoon. Kaya di na ta maglangan kay 5 minutos na to kaganina ang kulang. Undang na din ta. Sunod, sumpayan ta lang sunod. Crisis cause panic our lives. Kung atong tanaw ni gala kumigson, balik ta sa atong ginabasa. Ingon sa pulong sa Dios, unya miabot ang kusog nga unos. Marcos Kapitulo 4 versikulo 37. So morning unos, morning crisis. No? Unya miabot ang usa ka kusog nga unos og ang balod mihampak sa sakayan nga tungod niya na ang sakayan nag-anam na og kapuno sa tubig. 38. Apan siya didto sa ulen natulog nag-unlan o gipukaw nila siya o giignan. Magtutudlo, dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos naman tanini? So klaro og tataw kayo higala ko may igsoon nga nagaadlok na sila. So crisis cause panic in our lives. Kung doon na tayo problema suliran sa kinabuhi higala ko may igsoon, moabot gid ka na kanato nga gakabalaka kita. Mao na higala ko may igsoon. Apan salamat lagi kay doon na may Ginoo nga atong kasumbungan sa atong problema suliran sa kinabuhi. Dito ta mo duol sa Ginoo usahay ang tao, higala ko may igsoon, sultihan ta kamo. Usahay ang tao dito mo adto sa tao dili sa Ginoo. Sa Ginoo ta mangayo og tabang og pasagdan nato nga ang Ginoo mo gamit og tao, di kay diretso na lang ka sa tao dili sa Ginoo.
Muna ka kung sa tao, lahi ang sa tao, higala kumigson. Ingon sa tao, kung doon ka may problema, excuse, dool ka nako kay tiwasan ta ka. Muna ang tao. Nagsuway ko og pamaylo, di ka na ikaula nako igala kumigson. Suway ko og pamaylo dinhi sa amigo gyud kay nako kayo sa ngatanan. Ambot og tinuod bang amigo kay hinon hidat-hidat, wow ka man. Pero ang amigo magod mutabang man. Pero abi nimo igala kumigson kay abi nako makatabang siya. Ingon ko nga, nong, di man siya magpaser. Dato kay Dres Taguluan. Kunong, tabangi ko. Humanan ni galat kong isang takop nita, no? Tabangi ko ani nong. Na ako'y gusto nga tuan kay mo apel kong pilosip. Ay sukat pa kaniya to 1991, gusto ko mo-apel anang mga pilosip. Diha sa Ginoo kay gusto ko makabaton sa kalipay. Diha sa Ginoo. Og mao tuod man nakabaton gid ako kalipay diha sa Ginoo sa grasya sa Ginoo. No? Gawas ka nakaangkon kas kaluwasan imo pag yung maminggol ang mga kanakan sa Ginoo. Malipay gid ka kayo. Pero lahi gyud ang tao igala ko migson. Dato kay siya, grabe ka kwartahan. Daghan kay mga sakyanan, daghan kay tindahan, apay bikire, nag-ingon ko nga nung tabay ko nung kay gusto ko mo apil og pilosip. Maylo ko nimo nung be. Unya ako lang anam-anaman og hatag din sa imuha. Kay naamsad ko nimo nagtrabaho. Pero abi nimo ang nahitabo higala kong migson. Gidugangan hinuon niya ang akong problema, giignan ko niya. Bernes man to kay pagkaugma mo apil ako sa North Gospel Team nga pilosep. Pero ang nahitabo higala kong migson mo ni nga gidugangan niya ang akong problema. Ingon dong, maay man ka dong kay mahigda kang maghayang. Ako dili gyud dong. Kay karon ugma doon ako'y bayro nun nga 1 million. Ang mga stock diya gipambilin ra na. Pagka-Lunes doon ako'y 500,000. Unya wala pay sulod ang akong chiki. Pailan ra ba ko ana og stop pa kung walay sulod. Nya mao na gid ang adlaw. Pagka Biyernes na anasad. May pakadong. So tinuod ng panultihon nga ringon, kung doon ka may problema, dool ka nako kay tiwasan ta ka. Mo na ang kotisyon sa tao. Pero diha sa Ginoo ingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28, dool ka mong nabugatan kay papahulayon ko kamo. Mo ya kanindo tigala kamigson kay diha sa Ginoo makapahulay ta nga naman. Ingon niya tawag ako kay tubagon ta ka og magapakita sa tangalang butang dagkong mga butang nga di mo ibuluhan. Sama nining mga apostoles. Nga ilang gipukaw si Jesus Christ kay nagkatawang tao man siya. Diretso ra gibadlong ang linaw, ang lanaw mao nga milinaw. Mao na higala kong migson. So higala kong migson nga gamay na lang ang oras. Pero hapit na muinding. Higala kong migson, supayan na tanin sunod. Take note nga atong ipamalandungan, Jesus Christ above our crosses. Ha? Otron ko, Jesus Christ above our crosses. Number 1, atong pamalandungan, crosses comes even to the people of God. Mga tao ni sila sa Ginoo. Pero muabot gyapon, apan salamat kay naay Ginoo nga atong kasumbungan sa atong suliran, problemas kinabuhi. Mao man ning crisis, no? Sunod igala kumigson, crisis cause panic in our lives. Kung maugid na nga ito ipasulabi diha sa atong kasing-kasing ang krisis, mokos kini o panic, kataranta diha sa atong kinabuhi sama sa mga apostoles. Labi na ang krisis nato karon higala kung maigsoon kung magpataranta ta niini. Dili na ta makauna-una sa mga ayong panghuna-huna. No? Muna ngingon sa usa sa mayor di Misamis Oriental, kahadlok lang pero ayaw lag kataranta. No? Muna igalang migson. Kung naanakas kahadlok na ay Ginoo nga kasumbungan nato sa problema suliran sa kinabuhi, aron ikaw ug ako dili mataranta. Kay mutabang siya sama sa mga apostoles iyang gitabangan. Ikaw ug ako nga adunay Dios sa kasing-kasing. Ikaw ug ako nga gisiliuhan sa Ginoo diha sa kasing-kasing. Pagtamilan nga ikaw, iya na sa Dios o ako iya na sa Dios. Dapat dili ta magpanik. Pag anon sa krisis, kumabot man atong panik,
dili na to kalimtan, don't forget sa atong manuluwas nga mutabang gayod siya kanato. No? Sa panahon sa problema, suliran sa kinabuhi, mutabang gid siya kanato. Ingon gani siya, if you ask anything in my name, I will do it. No? Salamat sa Dios ug dalaygon gyud ang Ginoo at ang sunod niini igala kumigson kay doon na pay duha. Jesus Christ above our crosses. Number 1 atong ipamalandungan under na ng Jesus Christ above our crosses. Higala kumigson, crisis comes even to the people of God. Sunod ikadua, crisis cause panic in our lives. Higala kumigson, salamat sa Dios ug dalaygon gyud ang Ginoo. Bahala gamay ra ang oras nga atong gigamit ug atong ipamalandungan, at least matisok sa atong tagsa kanuna ug kasing-kasing aron atong may gabayan sa pagkinabuhi nga iya sa Ginoo. Pero take note, kung iya ka sa Ginoo, kung di pa ka iya sa Ginoo, tuhoy sa Kristo Jesus nga siya ang nagluwas kanimo ug kanako. Gidupan kaniya dito sa cross. Ang ato lang part mao ra gyud ang pagtuo kaniya. Atong dawaton ang iyang gibuhat dito sa cross. Sa kinasing-kasing nga maugyod kadto ang makaluwas kanato. Ang Ginoo magpanalangin sa pulong magpray sa ta. Dalay ko ng labing kamahanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan. Pananglinig kadto sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing. Salamat Ginoo kay ikaw nga Ginoo. Labaw pa sa among mga problema suliran sa kinabuhi. Nausahay kung di kami makadumdum kanimo Ginoo kay walay pulong nga nagtudlo kanamo. Mura og dako pa ang problema kay sa imuha. Pero sa diha nga madumduman namo nga ikaw labaw pa kay sa among problema. Musinggit kami nga mag-ingon. Problema mas dako ang akong Ginoo nga akong gialagaran. Salamat Ginoo ug dalaygon gyud ikaw. Kay naa ikaw katugyanan namo sa mga problema suliran sa kinabuhi. Kinam giampo o gihangyo dekan Ginoo nga ikaw palihog magpanalangin sa imong pulong nga milanog sa kahanginan. Pinigilamang sa Kristo muluwas kitugyan pasalamatan tanan. Amen. Higala kumigson, mayong hapon pag-usap. Kini si Pastor Jenny Limbag mingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.